Marcos Kapitulo 9. Og siya niingon kanila, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo. Adunay uban sa mga ania dinhi nga dili makatilaw sa kamatayon. Hangtod nga makita nila ang gingharian sa Dios nga moanhi nga may gahom. Og sa human ang unom ka adlaw, gikuha ni Hesus uban kaniya si Pedro, og si Jacobo, og si Juan, og iyang gidala sila paglain sa usa ka bukid nga hataas, og nabalhin ang iyang dagway sa atubangan nila, og ang iyang mga bisti misilaw, mga maputi kaayo, sama sa niebe nga walay manlalabas sa yuta nga arang makapaputi. Og didto napakita kanila si Elias kauban ni Moises, og nakigsulti